Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nihuyang na ngadto sa tropical depression ang bagyong Basyang samtang nagatabok kini sa lalawigan sa Bohol. Sumala sa pag-asa, adunay kusog sa hangin nga moabot sa 55 kilometers matag oras ug pagbugsong moabot sa 75 kilometers matag oras ang bagyo. Misubsob usab ang daga niini ngadto sa 20 kilometers matag oras samtang naglabay kini sa rehiyon sa Central Visayas. Gilauman nga sunod nga agian sa bagyo ang lalawigan sa Cebu. Nagpabiling ana sa signal number 1 ang pipila ka mga lugar sa nasod. Gipahimangnuan ang mga residente nga magmatngon batok sa posibleng baha ug paghugno sa yuta tungod sa padayon nga pag-ulan. Kini sa lamang tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.